Let's talk about friendship. How do you consider someone nga friend nimo siya? I feel like makonsider na ko siya as friend if na ako iingon niya, Mhm. perhaps something outrageous or something unusual, Mhm. whether about myself or other people, and then open iyang mind. Yes. Di siya mo We judge. listen, we don't judge. Judge. Kabalo ka na nga trend sa TikTok. Yes. We listen, we don't Oo. judge. Yeah. Ako no pagka bata na ako, pag high school na ako, even elementary, ganahan kay ko mag-form og group of friends. Ako na ang type of person nga mo make og group of friends niya. Kana bitong na mga name of friends. Unya lisod siya ang transition sa pag-adult na nako. Kay mura mo ko gisagpa sa reality nga sa kadaghan nimo group of friends ang gi-form pagkabata nimo, maihap na lang sa akong kamot ang nagpabilin. Yeah. Siguro na ako yung mga 8 or 7 kabok close nga friends, pero ang ako matawgan gyud nga, for example, if manawag ko karon nga pwede ta manggawas na alay isa, duha, Sa tulo. duha, tulo. Kana lang, so murag I feel like for me a friend is someone nga you feel safe with. Mo na para nimo. Yeah, you Yes. feel safe with. Kana, I think same ra no? Yes. Kay open, you feel safe saying anything, sharing Yes. things, ano ba? Kay mura manggog ako, I'm a people pleaser manggod ko. Same. Di, ug unsay ganahan ipabuhat sa taon nako murag maglisod kog say og no. Unya mo nang sa una pod tungod sa akong ka people pleaser ganahan kay ko mag-form og friends kay I feel like cool tanawon nga na mga barkada daghan. Kana betong sikag tanog Oh High my School gosh, you said Musical. it so well. Di ba kana murag apil sikag tanog mga High School Musical nga mga Yeah, mga natong yeah. generation unya Oh. cool kita tanawon nga na barkada. So Oh my God. mo nang ako Ingana gyud akong mag-form feeling. sad kog barkada unya murag I feel like cool kay me. Shish. Unya Tinod yun na. nasakitan ko kay pag college na mo nagbuwag-buwag man unya murag ang akong effort to Sa reach work out feeling to nimo. them nga to communicate to them di man nila mabalik. And I don't blame them. Sa una siguro tutong bata ko murag og mangluod murag Kuan, yeah. yes ing nana man pero growing up murag mas nakasabot ko nga okay there Life are hits us na, eh. yes they're really just people nga moagi lang gyud sa imong kinabuhi nga kato nga face friends mo pero dili gyud mo meant to last long. Nakatry ko once na ako'y kanang friend nga friends may pag college unya pagkahuman murag naay tension so nawagtang na reconnect may pag reconnect na mo mura na siya toxic, mura na siya instead nga healthy nya safe mura nagnanay judgment nya mura dili na same sa una ba, so murag instead nga imong ipugos imo na lang buhian murag mas healthy nga imong buhian kay para dili ninyo masakitan ng usag-usa. I'm curious, you mentioned about buhian, like, how do you, like, end it, Let bitaw? go. How do you let it go? Does it happen silently, or do you talk it out as to maintain at least being civil, bitaw? Or you just let it go lang, silently lang, amro mo agi lang siya? Before I'm the type of person nga sorry ha pero may ko dan nga red flag jud ko whether as a friend bitaw or someone romantically kay sometimes sa una gyud kay mo ghost gyud ko admittedly dili ko proud ana sorry pero yung bitaw ko ninyo red flag. Oh my Sorry. God! Pero Di ba like ako ka-victim ko of ghostings? oh no sorry babe. Oh my God! Sorry. I mean, it's not, guys. It's not cool to ghost. It's not cool to ghost. I Victim mean, jud ko ghosting, guys. and I did not And I'm know. talking to a ghoster. Dili na karon. I'm trying my best to be not. No, Kirby. Dili siya Joke cool. lang. I mean, No, I know. Sa una, Vic, wala ko kabaw sa concept sa ghosting. Oh, yeah. I just feel like, It just faded lang. Ano yeah, lang. I just feel before nga, if magstorya ta niya, na something, whether friendly or romantic siya, whether platonic or romantic, wala ko responsibility to communicate my feelings if mahawa ko. No, sakit siya paminaw. So, sorry. Sakit kayo siya paminaw. Mo na ako mindset before. Okay, so now I know the mindset of the past. Sorry, Char I mean, na ko sa una. okay masulti, So but at least I sorry. now know I have proper closure thanks to Marco. Pero dili gid siya cool. Yeah. Pagkawagtang nako, nya nibalik mig communicate, gistoryaan na mo dito na naklaro nga nung nahitabo nga nawagtang mi sa usag-usa. Murag dili na Yeah. parehas pag college nga happy ta. We talk about ng party. Karon man gud kay murag it's more than that kay tiguang na beta. Yeah. She doesn't feel safe with me and I feel the same way. So murag I think it's better nga ato na lang i-cut off. So imong you said that, you Siya verbally. actually ang niingon nga Marco of ko na lang di na lang ta makita and my favor is just
ay na lang kong i-topic in any of your conversation with your friends, mo na lang akong favor niya, this will be our last conversation. If magkita ta okay, civil, pero dili na kita friends. Sakit siya nako, uy, kay murag kato magong pag-college, usa siya sa mga closest gid nako. Kunya, ika nang mag-cut off ka ba, sakit gid siya. Yeah. Sakit gid siya. Ako pod, kasuway po ko ana, nga I had to communicate good ending a friendship. She used to be my workmate sa una. And then, it got toxic pod. Nga mo lisod man gud siya padayon na sa kay POV of the cutter. Napong kay POV of the ghoster. I mean it in a good way. Kay at least I get to see the POV ba nga. Mo But din just to be clear, reason. dili ko proud ng ghost ko ha. Oh, yeah, Kaya ka na of lang. course. I just want to be clear about that. Like, I really regret doing Yeah. those Oo. things. I had that same experience nga ako ang ni cut sa among friendship. Mm. Kay nga na pod akong na-feel kay toxic siya niya. Labod Toxic. Ano din natin? Di na toxic. Yung Toxic, toxic. Yan ang toxic. Toxic. Pwede replay. Roll. Hilas Yeah. kayo. No? Oto siya, kanang, naabot manggod sa point, hindi na siya panawag na ako. Like, endlessly sa akong phone. Why can't she give me space ba? There was a time manggod nag-argue me. Okay. Yeah. Nganong di ko ni hatagag space, ano to, wala siya kakuha sa Yes. point nga, gikan mi nag-away, and then nganong kailangan pa man nga init pa man atong ulo, di sa Yes. sige kitsa panawag. Kapoy naman ni, uy, moto ni, text na lang jud ko niya nga, kanang, let's keep our distance lang sa, for the meantime. Medyo toxic na ni siya, nagkadugay atong friendship, and I think it would be better and healthy for the both of us. Yan na lang ko. Ingit siya ni siya, kasabot ako and everything. Yan mo nito, wala mi nagstorya, karon friends sa pod mi balik. Mao ba? Oh, yeah. Wala pag yun siya. It didn't happen pag yun nga kanang, uy, friends sa tabalik. Kanang murag, natural lang siya nga. Then we revisited that incident. Okay. What happened? So, dito na mo na-realize, siya mismo ni-admit nga, she was emotionally immature daw that time. Ingana pud siya, dali ra siya mangluod. Ingana pud siya nga. Yan, di man pud ko always good makagawas. Kay busy pud ko ato nga time. Ingana mo tong reason nga nang mag-away mi. Nga, dili na wala any time for each other. Oh. Some people would like interpret it nga dapat if friends mo always magkita. Ako mga friends low maintenance kay may although na ako mga friends nga sige may kita kanang klingi kay ba. Pero mo respeto ra jud if dili pwede. Yeah. You just realize nga murag these people are going through something. Hopefully no makasabot ka when you mature sad nga. Dili na gyud bisag friends mo pero you don't necessarily have to see each other a lot. Yeah. Diba? Oo. And I feel like kanang if if we talk about this to other people nga same age na to, naapot siguro uban mo who would say the same thing na kay mura bitaw siya faces. Kanang bitong if nata sa high school, college, kay napanang point nga kanang hala, dapat yun makita always, dapat yun magkuyog, dapat mo reply dayon, magsend og memes, non-stop reels niya. Karon kay murag usa na lang ka reels sa usa ka week. Karon nga adult na ta kay murag hala, inga na bitaw, it kicks in ba nga lahi na gyud ang life karon because we all have our different dealing with things differently bitaw. And it's okay to have few friends. Actually, mas okay nga few imong friends. Actually, gamay imong friends. Gamay ra sad kay kog friends. Gamay ra kag friends. Murag maihap na. Sa una lagi daghan kaayo. Wala ko yung Kanya, siguro, nausab lang akong definition sa friendship. Okay, over time. Kay sa una, I will call someone a friend if like, we get along na, nang laag rami niya, nagkasinabot na mi. Nag-acquaintance lang mi. Murag for me, friends na siya. For me, nausab lagi lang akong definition sa friendship nga ni mature ko kay for me, mga good friendship is really sacred. Nga ka na bitong, when you're with that person, you're safe. And at the same time, if ipagawas niya ang imuang, ano bitawag, kaya ka niya ipapriso. Kaya ba, tanan sa imong baho. Murag ka na, for me, that's a friend also. You can be who you are. Murag, wala kay mask nga aware if na kay kauban nimong friend. Tinuod. Diba? Murag, ako, for example, nako sa club, nako sa party. If nako dito, I meet friends, but dito na ako yung put up nga mask nga. This is the marko nga dapat dilikiat, nga dapat timid. Nga dapat formal, stiff, ingana na ba? If I'm with my friends, I don't have to think about that. Diba? You just be yourself. Judgment. No judgment. Okay ra jud nga gamay og friends. Mo jud na akong takeaway. True. Quality over quantity. Amen. Amen.